Majong buntag na tantanan guys. Aral lami akadsos kabuntagan oy. Pero habog nag-adlaw. Puno, alas 6 puno. Alas 6 pa ganito habog nag-adlaw. Day daghan mo favorite dari dia. Sana balik na ta. Na gamay ra laman hinog. So maghinakutay na pud mig tubig para sa among CR. So ato dito sa mga hakutanan. So mo ni among kuan guys tabi nag huwag klase. Makapanghakot kasi mig tubig. Nice ka zog morning. Gi-sprayhan siguro ng mga hano kana nanguan man. Pano? Awan ni spray. Oh, biko buwak. Das nangi kay naman lagi. Adan arda siguro gi-sprayhan das iba. Bantay ba insang ano mananap? Sakit ng kiki, ma? Sakit ka naman itunok. Anong mananap ng kina? Kina may puon. Bulak? May hang tunok. Yes no. Nga naman nanok man sa. Basta mampikapon mo tunok din na. O mananok din na. Guntang ko nila. Oo, maganda sa tawag kipi. Kay gamayng tandag hilak. May kipi. Na may barkada sa una ina na magkipi. Kay gamay rang kuan hilak. Nanda ka ng kipi. Sa kim? Mga away ng kipi di man. Mga away ko ng kipi guys. Yan ang mga kuyas. Ni una na sila kabo. Kaya oy, sige hukas. Yung ano ha? Nag-start yung isa. Agay, ang angkay nabugto na. Kuan mag sa kakabo. Na ano buo naman kadung pisi. Ano ba magiilig man ng mga laki. Las papagabril mo maghakot sa mga container kay ila pang balikan. Di lagi. Di amin ang kabo day, kini ka kabot kimi hagbang sa nang atang kabo. Kabo na guys. Tinabangay agad ta dai kaos labi nag Naron kayo may klase, kumintanan magkakaos. Sa onas klasian pa agamang hindi agamang kuan kay agamang style mga ligo mga bata magagalon kami magagalon kada ligo ng kape tubig. Karon kayo may klase magsige taghakot og tubig ang tanhamtan tubig kada na CR. Importante jud para CR. Tara na guys, kadugtong balik sila sa Papagabril. Puno na magamang drum. Karon na may pangbuhos sa CR. Importante kasi na CR. Pero di pa din tayo unahan na ko. So, matod ni magalon. Puno lagi mong galon na. Bita na. Lagi mo ken. Ano? Kauna na ka maglugoy pa kas kandi. Mo sin yung bagtak. Kala ka na. Last na rin ilang hakotos Papagabril. Kaya puno na kamang drum. Nagkari. Pindadan ron. Iligong budik. Ha? Lampani sa karin ko na? Hindi na. Lampani? Kala ka una na mo. Asa ba? Tuwalya ng hul, bilhin na pa na. Iliyaga. Alam ko na wakwak. Sabay wakwak. Aray, may wakwak. Isa na ito. Oh, alam ko gam. Di, katay lang yan. Pastor. Salay lubi. Papagabril. Kimi. Kuya. Kuya dahil. Batiya. Pero, natin magamit sa CR. Kaya pangligo ni Budik. Karon daw kabalde ang iligo Budik. Bati. Mga na-exercise every morning guys. Kasi, bili na sa sanilas. Ang nakakapal sa sanilas si Kuya. Uy, marong barko. Bailo man yung mga sanilas Kuya. Wala na. Na! Ipipip mangga. Isda, tuwara. Huwag ko yung mga tukad. Grabe guys, makahungag og ilong gikan to sa bus. Patukad. May ka Kuya kay isa sa hungag taas mag-ilong. Buyang mag-ilong stay gayon. Grabe mo da. Ano saya? Grabe pug ka. Wala ko na pala ng higda.
Mabis kuya makadalang. Pwede sa midari kay grabing hangata. Tukad. Manala ba? Tuwas ko ikin kinaguna na. Lugoy pa to standing. Ha? Titik balang danhi. Pauta na sila. Nagas na batik balang danhi. Guys, nabaytik balang danhi orwa. Basinas dana subutan tago-tago higda-higda. Ano number 4? Ha? Masaya mo sa sila tik balang. Tik balang. Tik balang. Tik balang. Ha? Ano po tulong tubig? Uy, no ko. Mato na may guys kain sag no. Nilakaw na pus budikdik. Masila sa kuan kay mangita sa tubig. Misang kausan, isa ring kabaldi. Ang maglaag. Init maganaglawas kay isang feeds. Kuan man. Nga na basta kuan feeds. Kauna naman, magkuha ko na rin. Tatang ng kim-kim, ng golden berry. Dami man yung golden berry guys, daghan na siya sa mga kuan. Binipit sa lawas. Naman ilugway ni mo, be? Ito ilas kuan. Loy-loy. May padagan na sa laki. Makakita na po na sa partner. Nini, kahimus ba? Nagmumuli aras na nagka-uy. Sakyan yung ano ko. Hoy, sana makapadong. Tawag ka, sunod man si Ina. Bye-bye! Lugoy na skin kintot. Tara, day! Tara. Guys, lugloan mo na ang sayo sa tigbalang. Makunoy sa'yo stick balang guys. Mo na gidada na kuan pader. Jesus. Ha? Magkatari sa bigis. Nagdaan na mis tubig, ring budik. Maliguon. Igo na siguro ni Janing duha. Budik-dik. Ganahan na sa liguon. Ha? Tubig lagi isang ganahan. Sabi ka na doon. Ha? Dana na kayo na may nabuho. Dana. Sus, ganahan mo dahil liguon. Ganahan si Daliguon, uy. Mahalag ini humanda, dana ka magtuna-tuna. Di ba siguro maintan na ni palis, no? Ganahan magdahon. Magkakadug dahon dari ba? Ligo dik, ligo. Da pa. Ganahan siya maglubog-lubog basta na tubig, uy. Naanad bang good? Na. Tuna-tuna. Tapos siya silimpun tita. Ganahan siya, uy. Ganahan siya. Sa be? Tapos siya silimpun tita. Hindi gusto pagang naiyan na. Naligo pero bugnaw ng lawas, di na ka mo ikyas. Gapon man gud magsige sa kabuhi. Kasi ikyas ka mangitag tubig. Uhaw siguro na pa, paim na pa. Ano inom na? Kinanglang lagyan sa tubig, di ra yung sig tuwa kay parat baga ng tuwa. Gusto pa siya. Okay. Nandun ito. Op. Balitok na si Ja. Wala dik, pabuong na. Sige. Basa na na imo kuan ugma napos. Ugma napos buntag ama na pagkangkausan. Ha. Nakay pabundak naman ang lubot. Ora kimi hawa kimi. Ganahan na jud ha, no. Kada buntag na tangkausan pa. Karong kuan nasa lubog-lubugan ba. Kabala ka kay kada kuan na tong tubig ini kahapon pud no. Buntag og hapon tong butangan. Karong di siya mo kuan sus piang nimo kunot na nimo kalaki. Undak man naman pud. Napalit-liit na siya. Tara. Tara na kausan pa din. Tara na kausag utro ng balde. Hagmag kamutihan na rin hapon yung pangamutian. So dara rato nga side. Dito pikas wa pa. Kausa mi guys.
Gusto ko ligos papagabril kaya mahunaw na siyang ukoy. Ganina naglukdog container. Aw pasan og container karon naglukdog hugason. Hugas ta pud mi guys. Gazid. Tinambangay gazid aron dali mahuman ning atang trabahoon. Kimi no. Kasi Kimi wa man nagdagalon. Wa bit ta pud ta dare balde. Kung di sayang. Pada nang kipi kena tunuk. Tunuk ka na ng kipi. Mo na kipi pi. May dahan po dari kipi. Kailan mo kipi guys kanina? Kipi. Oy bawgan sa Tagalog ng kipi oy. Magkuka ko sa Tagalog na ng kipi. Dili. Nagalong sa kipi. Kipi la. Oh kipi ra? Ah okay. Mo ba? Ang Tagalog ko na sa kipi. Kipi ra. Ako no'y lain, Kimi. Mo na kaninot sa probinsya, no? Kay bugnaw ag hangin ba? Tsaka palis, grabing alimuta. Tabang. Okay, tag kabo. Si Papa Gabriel mo ikuan. Lubo na. Lubo naman ang mga isa kakabo. Lubo man eh. Hugas na punta guys. Isayo sa ta. Managligos Papa Gabriel, fresh na. Baylo na mis Papa Gabriel, naagoan. Hinugasan. So, idahan nagbalde. Oh, nagbalde. Manakadjud, mis among hugasan. Hakot og tubig. Magluto na po para sa mahaw. Sige na. Kaya naman guys, maghakot may unag tubig. Kaya labong di pa init ba? Pasakit ang adlaw. So, tasari yan. Tara. Mana mo limpyo sad? Okay. Mana pa sila limpyo sad? Mana limpyo sad ang mga kuyas. Sayo. Pag mo sa samantil na. Sayo sa kuma. Ha? Kakapudza? Kakapudza kaya sayo sa daw pa man. Masa na kin na pa. Sige. Oh, mag-ilis na. Na may pang CR. Tapos, kare pang sa bawais din ng ag. Kaya kadzo. Yes na. Guys, mahaw ta. Kami yan. Atsal ya. Kami kagong mga atsal. Kaya sardinas. Tapos may ginam. Mga pagbading gamay. Nung nag-milk la. Mahaw ta rin, Jo. Guys, Kung na kag-eat og rice. Ngam na naman yung milk. Nawahay man yung pamahaw. Mga atsal. Miss tamis. Nanay jay ahos, paminta, buyas o carrot, sili. Dami kayo. dili raman ano. Yan ituon. Ya pagkaw magluto kaon. Ora. Kalami kayo. Meron na makan. Yes. Awa ma. Blue. Blue sky. Nga, milk. Luto mig in Ari, Velveeta, shells and cheese. Ano yung lutoon doon para snack sa mga chikiting. Then, barkada ni Kimi. Yan dyan porma na. Mga sa mga pormag shells. Ama. Ito man ay cheese. Snack sa mga chikiting guys. Murag ka. Gagas ikyang nasa laag. Luto siya ko kay ganahan ang mga chikiting na ni.
Salamat kajote. Snack sa mga chikiting. Karon ako naka-video dani. Video ko ron. Painit sa kong tubig. Hindi sa tago. Tubig ka rin. Ini bukaw na. Hag ka rin. Iinit. Ayan na guys. Ayun na. Okay. Pabuto na na si Jan mo. Pumok. Maka-snack na ni mga chikiting. So, yan na guys. Luto na. Ano yan? Batang ako? Cheese. Ano siya guys? Cheese. Umubak na. Ayan. Manig cheese. Taba na si Just Kuan. Ano si Just cartoon. Ano yun? Wow, ay ko. Lamig ka ulit. Ayan, taron. Kuman. Cheese, manig cheese na. Mut lagi. Matno. Ano yung Cheese. sabon? Mut. Milk shelter. Dara kaya, natuling ko na mo ka. Tawagay mo kuyang na mga ano ka. Mas mga chikiting. Tawag na. Nagay. Snack sa mga chikiting. Kuya, dali na ya. Kuya, gay. Kakimi, dali na Kimi. Si Kimi, dyan may nangwa sila mga silanan. Kani ko na ilang silanan, baka baji. Isang friend. Matos ikyang guys. Sige na yun, pag-snack na. Mama, makaroni? Shell. Tuwa man na tuma. Tama, hindi ay. Tuwa. Wait. Sukaan kag fishball ko quick. May snack naman din si Ja. Pila? 130 itong halin. Datag pila may itong bahin. Kaya katong try na sa dapat. Kaya nga naman, tumasang pa pa. Bahin pa. At to Kaya mas tayo kayo guys. Nanguan man sila ng, sa ito ipang habi? lawa na ha. Bakal? Matilawa na ha. Bakal, mga scrap ba? Noon ako na sila ikita. Mga scrap sa Kuya Kinkin. Niya. Yummy? Sige. Yan sa mga bluma. Ikyan ko no. Dahil na Kuya Kinkin. Wala na ha. Nagkatas? Kadali. Wait there. Ngayon to guys. Yung snack. Yummy Kim? May May kanya cheese. What's this? Okay kayo. Dami kayo, girl! Shell, pasta, cheese sauce. How's ikyang? Toga. Hello! How's ikyang? Sila to. Dua? May... Kamera yung opo ma. Kamera yung opo. Mamay lang giluto. Ano naman? Salin pa ka? Sabi ko kani. Pao, malapit ka na. Hmm. Ben.